Wala, daghan na. Hang kayo na kayo. Fresh na isda o fresh na malunggay. Sama ni. Adjust. Cake talaga yung ujong. Kaong ka? Oh, kini? Kung sila nangaon ani. Ah, Teacher may nang sudan. di siya malit. 100. Pila? Kaya siguro. Yung natangad. Ya. Ya. Ini lang. Katumaltad. Ano sila eh? Hmm? Nalay siya. Tibangan? Isa lang. Tamis yung sabaw basta ko ano? Basta crisp. Hmm. Ito man si Dalia oy. Yun na. Sige naghilap. Para dali. Hindi na ang sili. Hello? Daghan na ba di ay So dili siya hang. Pinamot na po eh. Lumot na lang. Danggit. Uli siya danggit o tangan o kamunggay. Yummy. Ami kay sabaw. Tanas kay sabaw. Fish from dagat. Fish pang hangin nga gikan sa gikan sa bukid.
Matagiliwanan ang imong gibuha dito nga. Pwede. Hindi na. Kaya hindi ka hangin eh. Ay! It's a prank! Gusto ka sa hangin. Speng, hangin, bawag. Nihiling kayo na init. Iblihan mo god? Doon na ako magkuha sila. Mas sila nagkuha. Eh, tsara may nagkudaan. Ami, ikog suka. Ha? Ikog suka nita. Wala. Say hi. Hi! Hello mga guys! Welcome to my vlog. Sinong vlog? Sorry! Nasaan na niyo? Hindi na ako bumalik. Baas ira ah. Kaya nga niya, nakalumag man siya, nangaan ka. Maari mo na siya, nangaan ka. Kuya na siya yung isuon. Siya gisiptan. Wait ka na. Gisiptan din dyan. Makay na. Hinabi kayo mukaon. Hinabi kayo na mukaon. Terus ya. Bubulatan na. Ano ko? Kano no? Ano ko? Huwag kaon mo Gamay lang yung kaon. Mata. Mata with fresh. Ito akong ilok niya ito. Fresh buko. Wow. Fresh buko pa dyan niya siya. Puro fresh ang among kaon. Basta bukid baka kaon siya pag presko. Pagkaon. Balik ko. Kaon. Ino mo na. Ale. Paano sila? Oh, Napay pagkuha. oh, buko. Oh, Wasod. Ay, hindi na ko. inom ako. Mga Sabi na ko, inipot na ako.
Kuno, unod. Hindi ko. Oh? Hindi ko. Ano ako tubig. Ano naman ko mga bata. Bili ng mga bata na. Tapos ba ya? Kani? Kuhaan ka lang. Itong orange. Nalube. Iya. Tapos mo. Okay. Fresh kayo. Bye guys. Ang balik ko sa Marakaon.